sa tanano. Nadi may karon sa Libo kay namista may dire. Libo Liloan. Cebu. Mo na ang mga kauban dire mga idol. Padong na may mga kas. Lindot yung views mga idol no. Manay ako mga kauban mga idol no. Adto may mga on may mga idol mga on may mga on. Ako lang gihinay kung istorya kay maulaw ko. maulaw ko pero nyara maulaw og magkaon mga idol. So, nindot kay ilang mga view sa ilang lugar dere mga idol no. Bugnaw kay ni dere. Kay na dere may daghang kay kahoy mga idol no. Manindot kay dere mga idol. Sus napay mga ad sa baboy kapag nakuha. Kumun dire magtingulan o magtimay yung tempo bugnaw kay ni dere pita kay naman sa down sa kuyan. May mga idol. Magmaon na to mga idol. Di pa man di mga idol. Kaya nga naman, namidri man ako sa palong video may kaya maulaw ko. Nindot kayo lang view diri may idol. Kaano ba gutom ko mga idol? Kaano ba gutom ko?